Praise. May buntag mga igsoon. Hallelujah. Niyata mga igsoon aron simbahon na to ang Dios. Kay mao kini ang atong trabaho para sa langit. Moadto ta sa langit mga igsoon. Kinahanglan mga igsoon yod ang katungdanan sa tao ang pag-alagad o pagsimba sa Dios. Mao na ni atong trabaho. Moadto na ta sa langit puro na pagsimba, pagdaig. Sao na to pag-adto sa langit kung kita ka mao musimba dire nya. Abot sa langit, di po ta ka mao musimba maning kamot ta igsoon nga makasimba ta. Ingon ang Biblia mga igsoon, sulod ka mo sa templo. Kay mao to ay pasalamati siya dito. Time will come, moabot ang panahon, musulod ta siyang templo nga to sa langit. Kamao na tang pasalamat, buday ko simba nga to kaniya. Atong isintro atong makaugalingon sa pagpangayog tabang nga to sa Dios. Tungod kay we can do nothing without Him. Wala tayong mahimo kung walang tabang. Kanunay kitang mangayog tabang sa Ginoo. Ato tas mga pag-ampo, atong yumon atong mata, atong sintro, atong mahawna nga to sa Dios. Dili pwede nga ako ray mangayog tabang kitang tanan. Mangayog tabang atong sampiton ang Dios, Jeremias 33:3. Na magatubag siya kuan og magkaibulungang butang kanimo amahan nga balaan nining matahom nga kabuntagon Lord among ipalanog ang imong tingog Ginoong Dios dili na mo ikaulaw ang imong ngalan Lord kaming tanan nanginhanglan sa imong tabang tanang katawhan Ginoong Dios nga imong tinawag Ginoong Dios if your people Ginoo call your name ang imong katawhan nga gitnganlan sa imong ngalan Ginoong Dios mudangop ug magpaubos kanimo ikaw ihatag nimo ang kalipay kadagaya Ginoo Ginoong Dios amahan nga balaan kanya kami nanginanglan sa imong tabang nining matahong kabutagon Ginoo even man sa social media Ginoong Dios ikan sa Facebook Live, sa radio, kutob sa maabot sa tingog, Ginoong Diyos, sa mong mga labuan, sa mong mga kaigsunan, sa among mga silingan, Ginoong Diyos. Hallelujah. Walay butang nga dili mahimo nimo Ginoo. Walay imposible kanimo Lord. Walay imposible kanimo. Nabangi kami among mga loved ones, Lord, na makaila sila nimo, Lord. Ikaw ang Diyos na unang nahigugma na mo. Ikaw ang nagpili ka na mo, Diyos. Thank you so much, Father God. Your kindness, your goodness, Ginoo. In Jesus' name we pray. Amen. Check. Amen. Maimbuntag ka natong tanan. Maayo ba ang atong Dios? Amen. Maayo gid kayo ang atong Ginoo mga igsoon. Kay karong kabuntagon mga igsoon. Gawas nun ta nga makadaig, makapasalamat, makapasidungog sa atong buhi nga Dios. Amen. Nalipay ba ta igsoon? Ipakita ko no ang atong mga dagway nga malipayon.
kanang dagway nga makitaan sa Ginoo nga kanang gikan jud sa atong kasing-kasing nga malipayo na puta nga mudaig ug musimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Mo nay gihulat sa atong Ginoo nga muawit ta niya, musimba ta niya nga uban ang kalipay. Amen. So katong atong mga ningaging mga adlaw, dili na to dadon diri karong kabuntagon. Gusto sa Ginoo nga kana bitaw mga igsoon nga siya ang ma-priority sa atong kasing-kasing karong kabuntagon. Amen. Gusto ni Lord nga wa siya kasalo sa atong kasing-kasing. Amen. Ihatag na to na sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Kay ang Dios matud pa sa iyang pulong. Mitikang siya dito sa langit ug midungaw siya diri kanato kung kinsay tinud-anay nga iyang mga katawhan nga nagdaig, nagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. Hallelujah. Ato ko nung pakpakan ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Glory to God. Og maayong buntag usab sa nagsunod sa ato ang live streaming. Ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga nakigupan usab mo kanamo bisan layo ta sa usag-usa apan kay tungod sa Ginoo iya tang gikunik, iya tang gihiusa kay usara ta ang gituohan mao si Jesus Christ. Amen. So mga igsuon ko sa Ginoo, pwede kayo tang mugawas, mula mano ta. Unya kanang ingna nga kanang kung makita nimo sa atong usa ka igsuon nga murag kanang hilom-hiloman ya, murag mabati na to nga murag naay something pakapini og pikpik ingna ayo pagluya-luya igsuon. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Igsoon maglamanuhay kita. Amen. Uban sa kalipay. Yes, Lord. Igsoon maglamanuhay ipakita sa dagway ang kalipay busa kalintana ang kasugo sa atong dughan pahiyong gamay igsoon ko igsoon magdinasigay kung may naluya luya pikpika ang abaga busa maginambuay kita sa usag-usa pahiyom gamay igsoon ko igsoon maglamanuhay ipakita sa dagway ang kalipay busa kalimtana ang kasugo sa atong dughan pahiyom gamay igsoon ko igsoon magdinasigan kung may naluya pikpika ang abaga pikpika ang abaga busa maginambuay kita sa usag-usa pahiyom gamay igsoon ko pahiyong gamay igsoon ko. Yes, Lord. Nindot kayo mga igsoon
kung kana bitaw makapahiyom ta. Amen? Kay ang ang pahiyom mga igsoong murag makaalim sa atong kasing-kasing. Amen? Kanang mabati na to nga makita na to nga ang usa ka tawo nga gikan jud sa iyang kasing-kasing ang kanang kalipay, mabati na to nga okay ra gid siya. Amen? Pagayon ta nga okay ra gid ang akong igsoon diya sa Ginoo. Kay lahi man ang pahiyom igsoon nga adunay gihambin nga bugat. Kay bisan unsaon na to gisi, makita gid nato nga kanang naagi something. Pero ingna imong tapad nga okay ra gid ka Brad. Okay ra gid ka sis. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. Nakita ni Lord nga kanang pahiyom jud nga kanang dili ilinot pa kanang walay pagpigpihig nga pahiyom kay mga igsoon ko sa Ginoo sa tibuok semana iya tang giamuma. Amen. Nabati ba nato ang pag-atiman sa tumbuhi nga Dios? Amen. Amen. Nabati gina nato mga igsoon. Ang Dios wala naggulang kanato. Grabe ang pabor nga gihatag ni Lord. Amen. Muna nga karong adlaw mga igsoon, dili na to tugutan nga dili ta kahalad, dili ta kapasidungog, dili ta kapasalamat sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Muna mga igsoon, atong ipaubos ang atong kasing-kasing ug hunahuna ug atong angkunon igsoon nga kanang wala gitay mahimo kung wala si Lord sa atong kinabuhi. Amen. Kay siya ang tag-iya sa atong kinabuhi mga igsoon. Atong pangayuon igsoon nga sa matag adlaw, sa matag lakaw, sa bisan asa ta pangayoon nato nga si Lord kanunay atong makauban. Amen. Kay kung kauban nato ang atong Ginoo mga igsoon, kanang aduna tay kasiguruhan nga makaingon ta nga safety ang atong kinabuhi. So ihatag sa Ginoo ang atong kinatibukan nga kasing-kasing huna-huna mga igsoon ko sa Ginoo ug atong pabalandungan ang mga awit nga nag-aluhan kinig sa matag adlaw. Sumatag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Yes Lord, sumatag lakaw, sumatag lakaw sa tanang buhaton ko. Gusto ko nga kauban ka. Sumatag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Yes Lord, sa matag lakaw sa tanang buhaton ko. Gusto ko nga kauban ka. Kay ikaw man ang kanunay gitinguhan, ning akong dughan ikaw man ang hangin nga giginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Sa matag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Yes Lord, sa matag lakaw sa among kinabuhi o Dios, sa tanang buhaton ko. Gusto ko nga kauban ka. Kay ikaw man
ikaw man ang kanunay gitinguha ning akong dughan ikaw man ang hangin nga giginhawa ikaw ang akong kusog ikaw ang akong gugma ikaw ang tanan kay ikaw man yes hallelujah yes Lord thank you Father God sa imong kaayo amahan salamat Lord nagkununay ang gipangayo Lord Jesus sa imong mga katawhan o Lord God nga gusto na mo amahan nga kanunay ka o Diyos nga kauban ka na mo sa among mga lakaw sa among mga trabaho sa among mga lakaw o Diyos para sa among pamilya Lord God ug sa lakaw amahan para sa pagpakuyanap sa imong mga pulong Lord God gusto na mo Lord Jesus nga naa ka nga makauban ka kanamo Lord God kay diha sa imong pangalan Lord Jesus walay nakulang ang tanan imo kaming gisingkapan diha sa pangalan na Jesus yes Lord dalaygon kay ka o Diyos sa imong pagkamaayo sa imong pagkakamhanan pagkabuutan pagkamapinanggaon nga Diyos nga among gialagaran thank you Lord Jesus hallelujah yes Lord naingon diri ang pulong sa Ginoo mga igsoon nga sa atong pagdaig ngadto sa atong buhi nga Dios naingon diri sa Salmo naingon ang pulong sa Ginoo Salmo 47 insya pamakpak kamong tanang katawhan tungod sa kalipay amen so mamakpak ta igsoon tungod sa atong kalipay diha sa Ginoo naingon pa diha nga dayga ang Dios pinaagi sa mga makusog nga awit so gisugo ta sa Ginoo mga igsoon nga mudayeg ta pinaagi sa atong makusog na tingog amen so mao na gihulat sa atong buhi nga Dios igsoon naingon re ang Ginoo nga labing ang Ginoo nga labing halangdon ang ayang kahadlukan siya ang gamhanang hari nga nagmando sa tibok pwersa sa kalibutan hallelujah glory thank you Jesus so mao na igsoon nga dili ta maluya dili ta maulaw nga mudawit ta sa atong buhi nga Dios musayaw mupakpak ta sa atong buhi nga Dios kawalay lain nga atong gidayeg igsoon ang tagiya sa tibok pwersa nining kalibutan bisan pa sa atong kinabuhi hallelujah glory thank you Jesus ani ang imong mga katawhan o Dios magadaig kanimo amen hallelujah igsoon nga mudaig ta sa Ginoo aduna kinay panagsayaw panagpakpak gibuhat nato ni tungod alang sa atong buhi nga Dios ani ako magaday kanimo ani ako magasimba kanimo kay gamhanan ka ug balaan ka ug tagos nga alagaran ka ani
ako magaday kanimo. Ani ako magasimba kanimo. Kay gamhanan ka ug balaan ka ug tagos nga alagaran ka. Pagkat ako sagok pa mo, O Diyos, giantos mo ang pagpasan sa cross. Pagkatahong sa plano mo, O Diyos, nga gipakamatyan ka sa Diyos sa Kalbaryo, para lang sa pagluwas sa kinabuhi ko. Yes, Lord! Ani ako magaday kanimo. Ani ako magasimba kanimo. Kay gamhanan ka ug balaan ka ug tagos nga alagaran ka. Pagkat ako sagok mo, O Diyos, giantos mo ang pagpasan sa cross. Pagkatahong sa plano mo, O Diyos, nga gipakamatyan ko sa cross sa Kalbaryo, para lang sa pagluwas sa kinabuhi ko. Pagkat ako sagok mo, O Diyos, giantos mo ang pagpasan sa cross. Pagkatahong sa plano mo, O Diyos, nga gipakamatyan ko sa cross sa Kalbaryo, para lang sa pagluwas sa kinabuhi ko. Adlaw karon sa pagmaya, adlaw karon sa pagmaya, sa kagawasan ta, ang pagdaog ni Kristo kanato nagtubos. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ta ka Hesus. Gawas nun ta sa balatian, amen. Gawas nun sa sala, gawas nun ta sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmaya, sa gagawasan ta ka Hesus. Adlaw karon sa pagmaya, adlaw karon sa pagmaya, sa kagawasan ta, ang pagdaog ni Kristo kanato nagtubos. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Hesus. Gawas nun, gawas nun ta sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun ta sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Hesus. Kaming tanan, O Diyos, kaming tanan, O Diyos, magadayi kanimo, kay wala na lain pa, labaw pa kanimo. Kaming tanan, O Diyos, magadayi
Kasayaw kanimo, dili ka po ganang mga tiin. Nga mulokso, kanimo, musikit og hallelujah. Jesus dalaygon ka, hallelujah. Jesus gamhanan ka, karon og sa walay katapusan. Takos og angayan, Dios nga balaan, ang gugma mo para sa tanan. Isalikway, isalikway ta ang kabalaka, kay ang kadaogan nga naangkon ko, musikit og hallelujah. Jesus dalaygon ka, hallelujah. Jesus gamhanan ka, karon og sa walay katapusan. Karon og sa walay katapusan. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Walay pagkapuol ang among mga pagdayigan kanimo, O Dios. Yes, Lord God. Ang among kinatabuk ang kusog, among nahalad nga na kanimo, O Dios. Busa Ginoo, amo padyug kang awitan, amo padyug kang simbahon. Kaniadto, O Dios, gisakit ka amahan, gilansang ka sa cross. Yes, Lord, naagian ni mo, Lord God, ang mga pagtamay, mga paglutos, mga pag-BI-BI. Giludan ka, Lord Jesus, tanang matang mga kasakitan, Lord God. Imo nang naagian, Lord God. Kay gusto ni mo, Lord, ang imong mga katawhan nga imong gipakamatyan dito sa cross. Gusto ni mo, Lord, ni walay bisan isa katawo nga imong gipakamatyan. Gusto ni mo, Ginoo, nga makauban diha sa imong trono, diha sa gingharian, Lord, nga anaa ka diha, Amahan. Yes, Lord. Salamat kay Ginoo sa dako kayong gugma, Lord God, nga imong gibukos sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi, sa matag family ka namo, Lord. Kanunay ang imong gugma, nagfocus ka namo, ang imong kalinaw, kanunay naghari ka namo, kalipay nga ang imong mga katawhan nga adunay pagkakontento. Thank you, Lord Jesus, sa imong pagtudlo ka namo, Lord. Nagbilin ka og basahon, Lord, mao ang Bible para ang imong mga katawhan masayod ug maandam pag-ayo diha sa Kristohanong pag-alagad, Lord Jesus. Yes, Lord. Sukad pa kaniadto, Amahan, among nahinumduman, Lord, hantod karon, hantod sa umaabot. Grabe kadako ang imong gugma kanamo. Sukad pa kaniadto, nasayran ko ang kaluwasan, mahitungod sa Ginoo, mga problema kasuya nasugatan, apan si Kristo akong nahinumduman.
giato nasairan ko ang kaluwasan mahitungod sa Ginoo mga problema kaluya nasugatan apan si Kristo akong mahinomduman si Kristo nga gisakit si Kristo nga gilansa para ako makaambit sa kaluwasan si Kristo nga gisakit si Kristo nga gilansa para ako makaambit sa kaluwasan. Yes, Lord. Yes, Lord. Sukat pa kaniadto nasairan ko ang kaluwasan mahitungod sa Ginoo mga problema kaluya nasugatan apan si Kristo akong mahinomduman si Kristo nga gisakit si Kristo nga gilansa para ako makaambit sa kaluwasan si Kristo nga gisakit si Kristo nga gilansa para ako makaambit sa kaluwasan ang ayan lang yun simbahon ka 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 si Kristo nga gisakit si Kristo nga gilansa para ako makaambit sa kaluwasan si Kristo nga gisakit si Kristo nga gilansa para ako makaambit sa kaluwasan si Kristo nga gisakit si Kristo nga gilansa para ako makaambit sa kaluwasan. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you kay Lord God sa imong pagpasakit dito sa cross, Amahan. Kaniadto karon adto na may mga sitwasyon nga naagian sa mga katawhan apan among mahinumduman ang imong pagkamaayo ang imong pagkagamhanan ang imong dakong gugma diri kanamo mo'y makahatag ka na mo Lord God o kalipay Lord Jesus kadasig Amahan may hinungdan Amahan na nagmalahotayon kami Lord God sa
pag-alagad na kanimo, O Dios. Dili og dili na mo ni mabuhat, Amahan, kung wala ang imong tabang diri kanamo, Lord Jesus. Thank you, Lord God. Thank you so much, Lord. Thank you, Lord. Yes, Lord. Ang imong pagkamaayo, O Dios, kanunay na hantod sa among pagbangon, hangtod sa among pagmata, naa ka, Lord Jesus, naguban ka na mo, Lord God. Makaingon ang tao, Lord God, nga murag aksyon at tungod sa imong pakikuban, tungod sa imong gahom, aniya pa mi karon hantod ron, Lord, nga magadaig, magasimba kanimo, Lord, hantod sa imong pagbalik, Amahan. Sa akong pagbangon, hantod sa pagpahula na buhi ko, ang pagkakayo mo, ang kumamon. O kaloy mo ay kinutuban, di ko tanong, di buo sa pagkamaayo mo. Kanunay kang matinod anon, yes Lord. Kanunay kang maayo ka na ako, hantod ako may gininhawa, awitod ko ang pagkamaayo mo, yes Lord. Ang tingog mo nagagiya sa kangiti, nagkauban, masuod kaysa sa tanan, kay ikaw ang Amahan, ako imo pinangga, nabuhi ko sa pagkamaayo mo. Kanunay kang matinod anon, yes Lord, kanunay Lord, kanunay kang maayo ka na ako, hantod ako may gininhawa, awitod ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod na ako. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod na ako. O gihalad ko, kinabuhi ko, tanan anak ko. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod na ako.
Dios sa imong pagkamaayo, sa imong pagkagamhanan, sa imong pagkabalaan, sa imong pagkahalangdon, sa imong pagka-Dios nga walay sama, sa imong pagka-Dios nga walay makatandi, Amahan. Wala gid may kapanamhiran, Ginoo, nga ikaparihan nimo, Lord God. Dios ka nga malaluyon, Amahan. Dios ka nga mapinanggaon. Pag masampit mi nga na kanimo, Lord Jesus, kanunay kang ana, Amahan. Kanunay matinud-ano ng imong mga saan, Lord Jesus. Ang imong mga saan, 1,000 sa imong mga saan, Amahan. Bilang magkalibo ang imong mga saan kanamo, Lord. Amo ginang nasinati ang imong mga saan. Amo gina, Lord God, nasinati sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi, Lord God. Yes, Lord. Salamat ka, Lord, sa imong pulong. Kay dili og dili gid mi, Lord, mabuhi kung wala ang imong pulong, Lord Jesus. Dili mabuhi ang imong espirituhanon na bahin, Lord. Luya. Og di mi makadungog sa imong mga pulong mensahe, Lord Jesus. Salamat, Lord, sa kanunay kadasig kay mo gihatag sa matag usa ka namo, Lord God. Nga kanunay kami nagpadaogon, Lord Jesus, sa tanang panahon, sa tanang adlaw, sa tibuok simana, kay kanunay ka nga matinud-anon sa among kinabuhi, Lord God. Thank you, Lord. Thank you so much, Lord. Ang imong pag-provide kanunay na mo, Lord, na sinati, Lord Jesus, ang imong pag-atiman ka na mo, Lord God. Salamat, Lord, na kanang may time, Lord Jesus. Aduna kami mga sitwasyon, aduna kami adunay gibati, Lord. Ikaw ang Diyos na nagkita og nasayod. Puro instant ka nga, Ginoo, nga moayo. Hallelujah. Ikaw ang Diyos na the best doctor. Ikaw ang Diyos na mananampal nga among nailhan, Lord Jesus. Wala na ilain pa. Salamat, Lord, sa imong pagkamilagruso. Salamat, Lord. Wala gid-gid mi mapulaan, Ginoo, sa pagpasalamat nga na kanimo, Amahan. Tungod kay dili pa kiniigo ang among gibuhat namo para nimo, Lord Jesus. Dili kami mapulaan nga muawit, mudaig, magpasalamat. Maura jud na, Lord, ang imong gihulat sa among mga baba, among tingog. Mura na gihulat nimo, Lord, nga ang tawo ka antigo mo pasalamat ka na kanimo, Lord Jesus. Makaingon mi, thank you, Jesus, nga kami nagpuyo, Lord God, nga malinawon, puno sa kalipay, kadasig, Ginoo, upan ang imong pagproteksyon, Amahan. Kay diha kanimo, o Dios, aduna kami kasiguruhan. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Dalay kon kabahan sa walay katapusan. Kanimo, o Dios, ang kadungganan o kahimayaan. Kanimo lang. Sa pangalan na Jesus, ang tanang anak sa Diyos, magaingong. Amen. Mga igsoon, ato ta sa scripture reading. Pagkadado ni Ailami. May buntag kanatong tanan og ayo ta sa pagpamarog agig pagtaw sa tong buhi Dios og atong basahon ang pulong sa Dios diha sa ikaduhang Pedro 3 bersikulo 10 hangtod sa 13. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Nianang adlaw ang kalangitan mahanang uban sa kusog nga dinahunog og ang mga butang mosilaob og maugdaw og ang yuta mahanaw.
Uban sa tanan nga anaan niini. Ug sanglit kining tanan, laglagon man niining paagiha. Unsa may angay ninyong buhaton? Kinahanglan nga magkinabuhi kamo og balaan og ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Samtang magulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit mosilaob ug maugdaw ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit, apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bagbag-ong kalangitan ug bag-ong yuta diin maghari ang katarong ang pulong sa Dios. May sunod nga bahin mao ang testimony pagkadado ni Brad Joel. Yang isa-isay ang pagkamaayo sa Dios. Propeta Joel na po tayo Joel dere. So maabot ni nga pastor. Maayo kay ni mong istorya. Awa, isa-isay ni ron. Pastoronon niya. May buntag sa anak sa Ginoo, buntag sa tanan. Ako din kadaugan nga sukad nga nagsigi na magsimba dire. Amo yung nabati nga naajud ang kalinaw, kahusay. Ug wala joy ingon nga mug hatod og kasamok. Siniti amo jud na sinatian nga naajud ang Ginoo nag-provide jud namo. Ay sa una wala pa mi sige simba na jud ang lahi ra jud ka istanan kay naaman jud ning nga istorya nga dili ingog di jud maayo nya bisyo pod ning inom tabako mo jud na usa jud na nga di jud maayo di ay maka daot sa tuang panglawas yung angin pod atong pamilya kay ug wala pa sila karon diri si ilang Pastor Gideon brag wala ra jud tadagway mag inaani og wala tay kabag-uhan kay nagpasalamat jud ko nga tangtanan nga wala jud ta mag abot dire magkita-kita kay iyam jud ta asa punta wala man sila sa pastor rin nga. So una magsimba lahi raman. Nga sukad nga magbasa tag Biblia na man jud diha ang atong magatunan nga kabag-uhan ug mao jud ang kamatuoran. Ang ngayon jong simbahon kay naara man jud diha. Salamat kayo Ginoo. Ora. So, mao katoy ang testimony. Unsa siya pa, unsa ang Dios nag-provide, unsa ang Dios nagbago. So, ang testimony po ko, mura magbago pa tong dito mis Negros. So, isungog-sungog ko ato, nila kay nihilak ko no ko. Kung nahilak ng ganis Jesus, hilak po ta. Ito nga, kaingon ko, Lord, nahurot jud akong kung taon naman lang taon ini. Taon gyud nga bisag na atas lungsod taon gyud atong hisgutan. Grabe gito eh among kaagi dito. Layo kay sa tanang baklay unya unsa gi kay kuan sitwasyon nga siya mismo una magimingon nga Brad daw di ko ani. Bug na pa kaikting og Brad daw di ko ani. Sige balik-balik. Sige pagdalios o sa katre, muro mo nagmamilin-bilin. Daw, ko ane. Basig appendix ne. Ko dili na appendix kay ko ana kanang ang appendix man god. Akong kanang pugong-pugong sa pagpagaw sa hugaw, nya moal sag bugat, nya moal sag bugat nya. Kusog mo kaon nya hinirap na mo kaon. So dito nako nasayran nga ang Dios gyud mo'y nag-ayo. Pastor, grabe na kung goal ko kayo ato ay nya na pagkaugma dito na kinitaw anay na daig maayo gi-test gid mi sige testingan gid mis Ginoo ba nga
Grabe ginakuan na ato lagi ko saon man ani. Balaon ti ka pastor, bugat ara mo ni pastor. Madala ra mo gid to kargas motor niya kay ang wala man sila mapanik ang tagbalay cameraman. Ako ra may napanik dito. Kay ngon ko balik gyapon ta. Kay naatoy gi pauma nga 5 hectares nga tutong umon. 5 hectares nga yuta ipauma ko na to. Tutong umon. So maayos dito ko kaingon nga ang dungog himaya ira gid sa Dios. Wala gid ko laing pasidunggan ato. Naman tay trials, naman tay mga circumstance sa kinabuhi, naagid ang Dios. Grabe ang pagsulay namo dito, pero ang Dios nagtabang. So ang dumaya ira gyud. Sunod nga bahin mao ang tanan nga batununan sa ilang halad awit. Halara nila ang Dios. Ang audience ninyo ba ang Ginoo? May buntag ka na atong tanan, ni ademe sa inyong atubangan para among halara ng atong buhi nga Dios. Og naguluhan kini nga walay makatandi. Sa pagkamaayo mo ug dili masukod ang kadako sa guma mo, walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw ra gyud o Dios ang angayang simbahon ko. Walay katapusan nga pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo ug sa gugma mo ug sa pagkagamhanan mo, ang ayang simbahon ko. Walay makatandi sa pagkamaayo mo o dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw ra gyud o Dios ang angayang simbahon ko. Walay katapusan nga
hangtod sa kahangturan ang grasya mo ug sa gugma mo ug sa pagkagamhanan mo ang angayang simbahon ko. Walay katapusan nga pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan ang grasya mo ug sa gugma mo ug sa pagkagamhanan mo ang ayang simbahon ko. Walay katapusan nga pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan ang grasya mo ug sa gugma mo ug sa pagkagamhanan mo ang angayang simbahon ko. Ang angayang simbahon ko. Ang angayang simbahon ko. Ang tanang dumuwag himaya alang lamang sa atong buhi nga Dios. Talaygon ng Dios no sa kinabuhi sa ato mga kabatan-onan nga nihalad sa ilahang kinabuhi, silang kasing-kasing, sa ilang hunahuna o diha sa mga pagdaig. Pinaagi sa awit nga naghatag ka na to og mensahe nga wala gyud makatandi no sa pagkamaayo sa Ginoo. Sa ato karong nga pagsugod mga kaigsunan sa pulong sa Ginoo, ako kamong gihangyo sa paghatag yun sa inyong unahon kasing-kasing sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. O sa dili pa kumuadto sa pagbasa at ato sa ning batasanon day ang paghisgot sa ato mga kaigsuonan sad nga naas naglaing mga lugar nga ninduyog sa atong pagsimba. Ang uban ani ato nang nakita para inika Marso sa taga Domingo na sige na kog basa ang ilang ngalan, inyo na sad nga mahinumduman kung moari sila dire. Moingon na ta nga mo dai ni si Kuan, no? Di ba? Welcome nato. Dili bag-o nato ang ilang ngalan kung taga Domingo nato mahisgutan ang ilang ngalan. Si Sister Gloria Herminio nga nas Manila. Ato pakbakan ang Dios no sa iyang kinabuhi bisan kon layo man tuod siya, distansya man tuod siya, pero wala niya atagig kana bitaw nga ulang nakigduyog, nakiguban siya. O niya si Annalyn Carinal Limpahan sa ikon nga nastanhay ato pakpakan ang Ginoo no. Basig dadon sila sa Ginoo dire. Susana Pablio sa Thailand, o niya Susana Pablio sa Thailand, dayong Sister Gingging Simpron. Murag nakailan na mo ani no. Nakaari na siya dire. O niya si Bulanon in Canada, naana sa Canada. Mo ni siya as usas mga listener sa una sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko niya. Nanaron siya sa Canada. Nagpa-pray na siya sa una nga makaadtog Canada. O niya nakaadtog yung Canada. No, ato pakpakan ang Ginoo. Siguro kanina kailan na mo ani si Lisa Kalidgid.
Ah, na nakiguban no. Good morning no sa Lornali Abaw, Mimidalio, Wagas Rico, Sally Alsola, Jerome Bordin, Onia Bert Ganton, Arnel, Pastor Arnel Raidan. Kailan naman kakita na mo ani Pastor Arnel Raidan, nakaari na siya diri. Si Arnold Pagkira, Sirlita Naro Tumaudos, Elia Montañez, Montañez. Kailan mong Montañez? Wala pa. Okay, si Gerald Pail, Michael Mandago, o si Chichi. Ang uban ani naa sa gawa sa Pilipinas o nakiguban og nakigdoyod usab ato mga igsuon sa Minister Maricel o Sister Roy Chachin nga mo replace sab sa ato ang panimbahon. We declare no nga ang Dios magpanalangin sa ato mga igsuonan nga bisan kung layo apan diha sa atong pagsimba nagkahiusa ta through the social media. To pakpakan ang Ginoo mga kigsunan nga nahimo instrumento ang social media aron kita magkahiusa sa pagdaig, pagpasalamat sa Dios sa ingon nga sa ato unyang pag-atubang o pagsulod sa bagong langit o bagong yuta nga giandam sa Ginoo kanang magkakita-kita gyud ta didto. Naamay mga kaigsuonan nato nga dili nato makita mahimamat dire, pero mahimamat nato sila didto sa langit. Amen ba? Ang ato ro nga hisgutan mga kaigsuonan kining pulong magpaabot. No? Magpaabot. Ang tanan mayong magpaabot. Muni ang atong hisgutan karon ang magpaabot or ang nagpaabot. Unsaon nato pagpaniguro nga nagpaabot ta sa bagong langit. So, diha giklaro mga kaigsuonan, nagpaabot ta sa bagong langit. Kaganina gibasa diha sa sulat ni Pedro, karon atong sabasahon ang mga pamaagi, ang bersikulo diha sa ikaduhang Timoteo. Uni ako kamong gihangyo sa pagpanindog, pagbalik no, diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 6 hangtod sa 8. Okay? Ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 6 hangtod sa 8. Ingon dinhi, kay bahin kanako miabot na ang takna nga ihalad ako ngadto sa Dios. Panahon na nga mubiya ako ni ining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pakiglumba ug natapos ko gayod kini. Giampingan ko ang akong pagtuo og karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga ni adto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo ang matarong nga maghukom og kini dili kanako lamang kundili sa tanan gayod nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Amahan mo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios nga imo kaming suginlan, tudluan, pahinumduman, imo na usab kaming ligunon, dasigon sa pagpabilin diha sa pagbuhat sa mga buluhaton nga nagpakita nga kami nagpaabot sa imong pagbalik, nagpaabot sa bagong langit, bagong yuta, bagong Jerusalem nga imong gisaad ni adtong mintuo kanimo, ni adtong misalig kanimo, ni adtong midawat og nagpadayon sa pagkinabuhi sa mga buluhaton nga imong gisalig sa matag usa. I declare blessing sa matag usa nga niya karon dinhi, maingon man sa ako mga kaigsunan nga naa karon sa nagkalaing mga lugar, sa nagkalaing mga nasod nga nakigduyog kanamo diha sa pagsimba kanimo. I declare blessing in the name of Jesus, in the name of Jesus. I declare right now, bisan pa Ginoo naa sila'y kalipay kalinaw og kanamo nga niya karon, magmalampuson magmadaogon kami sa pagkinabuhi simo mga pulong kay mao nay tinuod nga kalampusan. I declare blessing in Jesus name. Amen. No, amen. Nindot kayo mga kaigsunan ang ato karong hisgutan kining nagpulong nagpaabot. Kaniadto doon ako'y mga wali nga naghisgot nagpaabot. Ang pagpaabot mga kaigsunan dili gyud na sayon, labi na kung nagdali ka. Abisan kung wala ka magdali, dili gyud pud sayon ang magpaabot. Kasuway mo og kanang time mo nagpaabot.
Una-una ako no ninyo kon kanus amo nakasway nga nagpaabot mo, unsa pod nga matang nga kahimtang nga kamo nagpaabot. Daghan kayong mga butang sa atong kinabuhi nga magamit nato kining pulong pagpaabot. Kanang moadto tag biyahe, magpaabot ta og kanang kuaning kasakyan. Kasuway mo og maghulat mo og series nga pertindo gaya. Unya kana gyung murag alas 12 na, murag kag kapaniud tuhon unya murag pog dili kay basig moagi unya. Murag kag magduha-duha ba? Murag kag mag-alindasay, murag kag di ka makahimutang, maniud to murag magkuan na lang. Ang pinakalisod jud kanang murag kag kalibangon. Ani moagi ba ang series, ang CR to pag yun sa kuan ning pila ka floor nga merkado sa lungsod. Kaya naaman po'y wise kaayo nga mga kuan mga merkado nga ang ilahang CR tuwa sa taas para gyud makasod ka labi na gyud sa mga mall. Kabantay mo kanang mga CR sa mall, labi na gyud diha sa syudad. Ang CR tuwa gyud na dito sa babaw. Gawas lang sa CR diri sa kuan kasi second floor naman na des lungsod. Muadto pag yung kaunya moagi ang series. Wa na pertinang laaya. Unya daghan kayo mga bahin no nga ako nang gikaingon magamit nato ning pulong magpaabot. Sometimes ang lalaki magpaabot sa desisyon sa babae. No, labi na kung kami ni una lingi ko sa mga batan-on diri murag di pa man kay kamilyon og itsura. Plastada pa man. Magpaabot yun 2 years, 5 years. Siguro na ay mga nagpaabot no. So kining ato rong hisgutan nga pagpaabot gigamit ni Apostol Pablo sa iyang kahimtang sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Dili lang si Apostol Pablo mga kaigsunan nga pwede nato nga kapanaminan atong tan-awon tutukan kung unsa may ilahang gipakita kanato samtang sila nagpaabot. Kining atong hisgutan karon mga kaigsunan ang nagpaabot or pagpaabot diha sa bagong langit o bagong kalangitan. Ang tema nga ako karon nga i-share ninyo mga kaigsunan kining unsaon aron makapaniguro gyud ta nga nagpaabot ta sa bagong langit. Mao gyud nay pinaka-importante mga kaigsunan unsaon nato pagpaniguro nga nagpaabot kita sa bagong kalangitan. Diha sa gibasa kaganina mga kaigsunan diha sa unang Pedro masiguro to ikaduhang Pedro sige ikaduhang Pedro kapitulo 3 ingon diha sa bersikulo 12 hangtod sa 13 ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 12 hangtod sa 13 kuana siya wali na siya ni Pedro ingon dinhi nga samtang naghulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit mo silaob maog daw og ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. Sa miaging mga Domingo mga kaigsunan naghisgot ang pulong sa Dios nga ang mga langit kini atong makita kanang gablo diha dili man gyud na mao langit. Ginganlan ra sa langit pero mao kinutuban ra nas ato ang mata. Bisag mulupad bisag kanang musakay kag eroplano, rocket bakaha. Bisag pila pa na ka miles ang naluparan di gyapon na mawagtang ng blow. Sige ra nag-blow gitawag na siyang kawanangan. That is a universe. Wala say pagkinutuban. Kawanangan gyud na siya. Muna nga kining gitawag langit mga kaigsunan mo silaob siya kay kung imong tan-awon sa gipadayon ni Jesus Christ muulbo man gud ang tanang mga planeta. Magbangga man gud siya. Ingon dinhi nga maug daw ang mga tunaw tungod sa kainit. Pero des bersikulo 3 sige tagaan tagpaklaom. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta diin maghari ang katarong. Wala nay dautan, wala nay kasamok, wala nay bisan unsang dili maayo nga kinaiya sa tao ni anang maong dapit. Ang gingharian sa Dios kanang bag-ong langit, bag-ong yuta. Unya giklaro didto mga kaigsunan nga haskang nindota gyud ang bag-ong langit.
Kung unsa man ang mga building diri sa kalibutan o kaha nakasulod mo mga nindot kaayo nga mga kana bitawng mga building nga makaingon ta nga haskang nindota, pero kanang tanan ingon ang Biblia mahanaw ra na, matumpag ra na sa kadaghan nga mga gihaguan sa mga tao, mi-invest sila mga milyon, billion mga kaigsunan nga mga kwarta like sa gubat sa una sa Marawi. Makabantay ta nga dagko kay ilang mga building. Katanaw mo sa mga news sa una sa gubat sa Marawi, pertin dagko ang ilahang mga building. Nya dili lang sa gubat sa Marawi kita nakasaksi, gubat sa Gaza, gubat sa Palestine, Israel, sa Iran, mga building billion ang gasto apan natumpag ra, dili pa gani na linog. Armas pa ang gigamit. Unsa pa kaha kun magkapingki na ang mga planeta. Muna niingon dinhi nga ang tanang butang mahanaw ra gyud na. Pero wala magpasabot kung doon na tay butang, ato na lang po nang ibaliwala. Ato nang ampingan kay gipial na sa Dios. Samtang naapatay ginabuhi atong ampingan o gamiton aron mahitabo ang giingon ni Jesus. Kung kapiyalan kas gamay, piyalan ka dako. Amen. So ang atorong hisgutan mga kaigsunan, unsaon aron kita makapaniguro nga nagpaabot kita. Sumalas ako nang gikaingon mga kaigsunan, unsaon nimo pagpaniguro nga nagpaabot yung ka sa series nga mulabay. Unya naarabay mga panahon mga igsoon nga kanang maghulat ka naapagoy mo samok-samok. Na mo ingon, daghang series ron. Mo ingon pag yung kang last trip na to. Mo ingon pag yun, sige, ayaw ka bala ka na, og dili good ta mo ko ni uli. Nya, mag-alindasay na ka. Nya, daghan kayong murag mo tintal, daghan kayong mo sulay. Mga kaigsunan ko sa Ginoo. Si Apostol Pablo doon na sa gipakita nga kinaiya. Aron ato san nga mapanaminan mga kaigsunan kung unsaon di ay gyud pagpaniguro nga nagpaabot ta sa bagong langit. Si Apostol Pablo mga kaigsunan ato tutukan ang iyang sulat sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 6 hangtod sa 7. Imong makit-an diha nga nagpaabot gyud si Pablo. Ang iyang gisgutan diha nagpaabot sa iyang pagpadayag. Mga kaigsunan, ang gisgutan ni Apostol Pablo mao kining pagbalik ni Jesus Christ, pag-abot ni Jesus Christ, kaysa dihang moabot si Jesus Christ, moabot pud ang bagong langit ug bagong yuta. Wa may laing rason mga kaigsunan nganong mobalik si Jesus. Ang rason mga kaigsunan, kuhaon ka, dadon ka, lalinon ka, kana kun naniguro ka sa iyang pag-abot. Muna nga ato ning siguruhon kung unsaon man gyud nato pagpaniguro, unsa may angay natong makit-an sa tong kaugalingon o kaha sitwasyon nga nagpakita nga nagpaabot gyud ta. Kay nagpaabot kag series mga kaigsunan, nya wala di ay kay ikaplite. Or kaha nagpaabot kag eroplano, wala di kay ticket. Nagpaabot ka mga kaigsunan, like example kanang grabing taas ang pila no, labi na sa una nga mukuha kag SSS, NBI, mukuha ka pati tag-asa gyud og mga linya. Pag-abot day didto, ma-reject day ang imuhang kuan. Tingkapuya. So si Apostol Pablo mga kaigsunan dunay gipakita nga buhat no, nga nagpakita nga nagpaabot gyud siya. Una nga iyang gipakita diha, iyang giampingan ng iyang pagtuo. Ang tanan mo ingon, giampingan nako ang akong pagtuo. Ingon diha sa 7, basaha des 7. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba og natapos ko gayon kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Diha giklaro mga kaigsunan, ingon siya nga
kuhaon ako, mubiya nako niining kinabuhia. Si Apostol Pablo nga nagsulat niya ng libro ni Timoteo, kamatyonon na siya. Dili kayo mapakita sa Biblia kung unsa gyud ang angking kahimtang, pero sumala sa tong gibasa des versikulo 6, kamatyonon na si Pablo. Ingon siya diha nga kay bahin kanako. Miabot na ang takna nga ihalad ako ngadto sa Dios. Panahon na nga mubiya ako ni ining kinabuhia. Murag namili na si Pablo. Pero diha sa iyang kahimtang sitwasyon, mga kaigsunan, wala man tuod diha gipakita kung nagtinga na ba siya, naglisod na ba siya, pero iyang gipasabot pagklaro ang tanang magtotoo nga makabasa nining maong mensahe. Usaka nga gitinguha pag-ayo ni Apostol Pablo nga malamdagan ta kung unsaon gyud nato pagpaniguro nga nagpaabot ta sa pagbalik ni Jesus Christ. Kay daghan man kay mga taong nagtuo pero wala sila'y pagpaningkamot, wala sila maniguro. Pero tindaghan ng tao nga nagtuo pero wala sila'y pagpaningkamot, wala sila maniguro. Unsaon nato pagpaniguro diha sa pagpaabot sa pagbalik ni Jesus o sa bangon langit o bang yuta? Number 1, ayaw yun na ninyo kalimti, ampingi ang imong pagtuo. Inay mong tapad, ampingi imong pagtuo. Ampingi ang imong pagtuo nga dili na madala sa mga makapaluya nga mga mensahe, sa mubira kanimo ngadtos kalaglagan. Kay ingon si Jesus, mga kaigsunan, daghang buot musunod kanako, daghang nangandoy og langit, apan sa panahon nga adunay kalisdanan, apan sa panahon nga lutoson na, mubiya dayon sila sa pagpangalagad. Pipila man nato dinhi nga nakasinati nga giluya ka, kanang gilutos ka, gipadungog-dungugan ka. Pila ba nato dinhi, mga kaigsunan, nga nakasinati nga nasakitan ka? Mga igsuon, usa sa pinakabantayanan sa ato ang pagpangalagad, atong ampingan ang atong pagtuo. Sigurohon nato nga ang atong pagtuo gikan sa Dios, gikan sa pulong sa Dios, dili gikan sa mga tao. Dili gikan sa mga sugid-sugid nga di nato makaplagan sa Biblia nga mao ang pulong sa Dios. Kay daghan kay mga taong nagtuo, mga kaigsunan, apan ang gidangatan kalaglagan, apan ang gipadulngan kalautan, kamatayon. Muna si Apostol Pablo, mga kaigsunan, tan-awa ragod, giunsa niya pag-amping ang iyang pagtuo. Isa kutob sa akong mahimo. Giampingan ako ang akong pagtuo, mga kaigsunan niyo siya. So atong tan-awon, mga kaigsunan, unsaon aron maampingan ang atong pagtuo. Usa may angay natong buhaton aron maampingan nato atong pagtuo, mga kaigsunan. Diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 14. Ingon siya diha nga ampingi ang maayong mga butang nga gipial kanimo pinaagi sa gahom sa espiritu nga nagpuyo dinhi kanato. Unsa man ang gahom? Ang gahom nga gisgutan diha, mga kaigsunan, gahom sa espiritu nga nagpuyo dinhi kanato. Unsa may buot ipasabot? Kanang kabalo kang mga orasyon? Kanang gahom nga gisgutan diha nga gikan sa espiritu nga nagpuyo kanato, walay lain ang mensahe sa Dios. Mao ni atong susihon, mga kaigsunan, nga bisan asa ta, buti pasabot kung moingon tang bisan asa, nakighimamat man ta sa mga taong wala magtuo, nakighimamat man ta sa mga tao nga kanang nakighalubilo man ta, mga kaigsunan, sa mga tao nga wala pa diha sa Ginoo. Ang pangutana karon, mga kaigsunan, pulong ba sa Dios ang atong gibarugan? Mensahe pa ba sa Dios ang atong gisunod? Nindot kayo, no, kung mensahe sa Dios. Pero ako moingon ko,
Mensahe sa Dios ang imong gisunod nganuman. Ni simba mang kakaron. Ito pagpakan ng Ginoo. Kay kung mensahe pa lang sa tao atong gisunod mga kaigsunan, mo na gingon tagay-tagay na inyong kahapon. Tinuora ay. Usay mensahe sa mga tao. Maingon dayon nga, ay, inom. Di ba? Mindras doon na pa'y kinabuhi. Na ako'y mga kaila dito sa Sudlon. 7 na kuno sila sa una. O niya, duha na lang nabilin. Ang usa mo'y ako ang nadala dias Ginoo. Pero sige pag yun. Kabalo mo, pag adto na ako dito sa Sudlon, kanang botilya ng emperador, tigilapaw na sa tao. Ikaputan og sayote, kaya namalit mag og sayote dito. Tinuod na, nya duha ka pundok na nga botilya. Sikat pa kuno na sa una, ang ilahang tawag sa ilang grupo, sunog baga. Sunog baga. Sa akong pagpanangyaw, mga kaigsunan, nagdindi, nagyukog-abot. Nakasway ko, eksesa. Kasuway ko og kanang asaksipod sa mga aswat nga nangibot silang marijuana. Ila po kong gidala. Nangampo ko dito sa mga nangampo ko dito sa bukid di Hasbalamban. Nya gidala na po ko sa Ginoo atong dapit nga mo lagi na gikan sa ilang pagsugod, wa gyud nila ilibaligya ang botilya. Nagpundok lagi ng botilya lagi. Lapaw lagi sa tao. Nya perti na dako anak na god. Nya di apag gyud diri kaputan na og Nya duha na lang sila nabilin. Kay ang ilahang sunog baga. Pero kabalo ba mo? Musampit sila Ginoo. Munang niingon ang Biblia, dili lagi tanang magsampit kanako Ginoo, makasulod og langit. Kay dili tanan nga mga tao nga nagsangpit, nagamping sa ilang pagtuo. Ang ilahang mga pagtuo, dili nagikan sa Dios. Dili na mensahe sa Dios, mensahe nas mga tao. Mensahe nas mga taong wala sa Ginoo. Muna'y atong susihon mga kaigsunan, sama ni Pablo mga kaigsunan. Tinuod na si Pablo, daghan kay isang nahiblubilo nga mga tao. Kay usas siya sa mga inila nga mga tao. Mimro siya, usas mga, gitawag sa mimro sa Sanhedrin. Mga inilang mga abogados, mga Hudyo. Speaking of abogado, matod pa nila, talagsara ko no malangit. Kay ang itom papution. Di kuno ka mahimong abogado kung di ka butbuton. Pero doon na po yung mga abogado nga, muingon nga, wala mi nahimong abogado tungod sa butbut. Nahimo ning abogado sa kamatuoran. Kaya na may mga abogadong Kristohanon. Amen. Ato pakpakan ng Dios, no? Muna nga, dinhi mga kaigsunan, sa ato di nga pagpangalagad sa Dios, sa pagpaabot nato sa Ginoo, ato di klaruhon kung sa atong pagpangalagad, ato pa bang tipigan ang mga pulong sa Dios? Unsa may mga pulong sa Dios? Unsa may mga mensahe sa Dios nga nagpasidaan kanimo kanako? Sa atong pagpangalagad, pag-ayo sa Dios. Ang mensahe sa Dios, mingon nga, daog-daogon ka. Butang-butangan ka. Libakon ka. Unsay gingon ni Jesus? Bugal-bugalan pagyud ka. Kasway mo nga, gibugal-bugalan mo, o kahagipadungog-dugugan mo. First ninyong bation, murag mo maninit pag-ayo. Maningkag imong diri. Matud pa sa akong kauban nga akong giwalihan dito sa syudad. Pastor, wag gyud ko kagwanta kay murag ning inat akong diri. Niyaw-yaw gyud kuno siya. Pero nangayo po siya pasaylo. Ako siyang gipangutana, o niyag mausab to. Yaw-yaw na po ka, na mga ipasaylo. Mausab na po, yaw-yaw na po, may ipasaylo. Ang tao nga nangayog pasaylo, di na gyud mo usab. Tama? O niya, unsa may akong buhaton, pastor? Ako siyang gingnan, ilayo ang imong kaugalingon, anang tao nga, makayaw-yaw ka.
Tama ba? Dili kay imo pong pangitaon noon magpaduol ka, distansya sad. Amen? Unya, ang imong buhaton mo ni, tipigi gyud ang mga pulong sa Dios. Nga gipasidan-an ta. Amen ba? Gipasidan-an na tadaan. Nga mao gyud na ato masinatian. Pero ang nakanindot dili na magsige. Labay ra man na. Kabalo ba ka mga kigsunan ang giingon ni Jesus Christ sa panahon nga mao nay atong masinatian? Ang gitudlo o gipakita ni Jesus nga kay niya pailob lang, paubos. Kay kung naa kay kinaiyang mapaubos, naa kay kinaiyang mapailubon mga kaigsunan, kinsay alkansi? Sila o ikaw? Imano? Bisag saon ka og luto, saon ka og guba mga kaigsunan, nagdahig hinuon ka sa Dios. Like sa mga alagad sa Dios kaniadto, mga propeta, mga alagad sa Ginoo nga gibugal-bugalan sila, damor silang gibugal-bugalan, damor silang nagdaig sa Dios. Damor silang gipasanginlan like Daniel. Kabantay mo si Daniel? Si Daniel mga kaigsunan, usa na sa kabatanon nga wala gyud mo yukbo sa balaod nga gihimo sa usa ka hari. Hangtod nga gisilutan siya, gitambog siya sa iyang mga barkada na gitambog dito sa kalayo. Dahil sunod siya nagyod mismo ang gitambog dito sa langob sa leon. Tungod kay gipasanginlan siya. Damor siyang gipasanginlan, damor siyang mindaig sa Dios. Nganong nakadaig siya? Tungod kay ang gitipigan ng mga mensahe sa Dios. O sa may mensahe ni Jesus Christ nga ngay natong tipigan, ingon si Jesus, di ti kabiyaan. Amen ba? Ito pakpakan ng Ginoo. Di ti kabiyaan. Di ti kapasagdan. Amen. Lamang ang gusto sa Dios nga atong nga iyang makitaan sa atong kinabuhi, paubos. Inemong tapad paubos, pagkatog paubos. Kaya kung di man gud ta ka paubos mga kaigsunan, amo na giingon nga mamarka bahala. Unya inig padulong asa man ka padulong? Langit? Dili oy. Muna nga si Apostol Pablo doon na siya gipakita dinhi nga pamaagi. Iyang giampingan pag-ayo ang iyang pagtuo. Aron maampingan nato atong pagtuo, mao ni. Dili nato tugutan nga ang mabutang nato sa atong nahuna kasing-kasing ang mga mensahe sa kalibutan. Kundili ang mga pasidaan ni Jesus, ang mga pahimangno ni Jesus, ang mga saad sa Ginoo. Amen ba? Inay mong tapan, mga saad sa Dios. Saad sa Dios nga dili kaniya kalimtan, dili kaniya pasagdan. Matod pa ni Jesus, dili ko kamubiyaan nga daw ilong mga tuwapos, kanang mga ilong nga kana bitawng di gyud taniya pasagdan gyud. Pagkanindutas mensahe sa Ginoo. Lamang ang mga tao nga makasinati nga dili pasagdan sa Ginoo, dili kalimtan sa Dios, katuro pong mga tao nga nagmapapusanon. Nya kanus amang ka makaila sa imong kaugalingon nga naa kay pagkamapausanon. Di makakaila kung way pagsulay. Di makakatugkad kung dili ka sulayan. Matagkaroon og unya mga kigsunan, sulayan gyud ta. Kinsa may nakasway na nga gisulayan ka. Ato pakpakan ng Ginoo. Kumusta man? Murag ni init, no? Murag kasukulon, murag pugdi. Normal ra gyud na siya. Pailob lang, no? Sama ni Jesus Christ nga nagpapailobon siya. So ikaduha nga angay natong ampingan mga kigsunan tanawa diha sa unang Juan kapitulo 2. Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 24. Tanawa ko no inyong Biblia. Ingon diha, busa ampingi gayud ninyo ang mga mensahe nga inyong nadungog sukad pa sa sinugdan. Kay kun inyong ampingan ang diha sa inyong kasing-kasing ang nadungog ninyo, magpabilin kamo diha. Magpabilin kamo kanunay diha sa anak ug sa amahan.
Pagkanindutan, no? Ang tao di ay nga nagtipig sa mga mensahe sa Dios, nga nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Nagpabilin di ay siya diha sa mga saad ni Jesus. Nagpabilin di ay ang tao sa mga saad samahan o sa may saad samahan. Luwason kaniya. Like David. Si David, mga kaigsunan, ihagyon ng gipamulong. Kung nakaila ko sa Dios, ingon si David, ang akong Dios dili maluya. Ang akong Dios dili magduka. Dili matulog ang akong Dios. Adlaw o gabi akong gibantayan. Munang kung imo tan-awon si David, nagbadaugon siya. Unya gawas pa ni ana, mga kaigsunan, ang Dios ni David nga ang Dios nato karon, grabe mo provide sa tanan nga gikinahanglan. Kung maghisgot ta gubat, mga kaigsunan, lisod kaayo na ang pagkaon. Kabantay mo, mga kaigsunan, sa balita karon sa gawas, mas daghang nangamatay kontra sa bala kaysa kagutom. Ang mga tao sa Gaza, daghan kuno kayong nangamatay. Dili na sa fake news. Maghisgot ta gubat, perting lisuran ng pagkaon ana, wa na gunay mag-deliver. Labi na katong anad og parcel na ayaw na lang yun. Wala na mo deliver nag parcel. Wala na mga kuan ana, Maxim, unsa pa na diha. Wala na. Di na kaka-order bisag asa. Wala na gasolina. Unya, unsa pa may pagkaog mahurot na. Munang gitabangan sila sa ubang mga nasod, gipaluparan sila og usa ka dakong eroplano nga gihagbungan sila mga pagkaon, mga goods. Pero daghang gyapong balita nga mas daghang nangamatay sa kagutom. Time ni David, nganong wala man siya mamatay. Time ni Elias, dili lang si David. Time ni Elias, mga kaigsunan, gubat gyapon sa unang kaniadto. Si Elias na lang gud usa ang nabilin. Pero nganong wala man mamatay si Elias? Sa panahon nga gigutom si Elias, kung imong lantaw nagpanaw siya kay nilikay sa siyang mga kaaway, siya na lang usa. Nganong wala man siya mamatay? Nga kung imong lantaw naluya si Elias tungod sa kagutom, naluya si Elias tungod sa way tubig, ug nakit-an sa Dios. Unsay gipakita sa Dios sa kinabuhi ni Elias? Gipadad-an siyang anghel. Ang anghel sa Dios mismo nagdalag pagkaon ngadto kang Elias. Og gipukaw si Elias. Elias kaon. Aron mabaskog ka, aron makapadayon ka sa imong panaw. Niabot yun ang panahon nga si Elias, wa na yun makagwanta. Murag kakuyapon siya, natulog na lang yapon siya. Nangita siya tubig, sulod sa langob. Unya, nakit-an gyapon sa Dios. Bisag tuas langob si Elias. Kinsa ang gisugo sa Dios para makakaon si Elias? Ang usa ka uwak. Munang mga igsuon, kung maghisgot ganita sa saad sa Dios, ayaw gyud ni kalimte. Bisag dili pa nato hisgutan karon, ayaw kalimte ang mensahe sa Dios. Dili kaniya pasagdan. Amen? Dito mi sa Negros, akong ingnan si Brad Serapin. Daot jud ko ani Brad Serapin. Dito na ako natugkan nga dako kisa gugma sa alagad sa Ginoo. Hilak siya. Dito na siguro usa to ka trials nga sa among pagkuyog kanang ipakita kon unsa gyud katinod ang gugma. Kay para gyud nako ato, loya na gyud ko modalios na mong country. Layo ud kaayo. Dili na gyud kaabot og ospital, pero na may Ginoo. Sometimes inana ang tao, mga kaigsunan. Si David, sometimes maingon siya nga naluyan ako. Una usahay mo na siya nga o kalag ko dayga imong Dios. Nay panahon nga gilibutan sa mga kaaway.
Pero sa dihang naa say mga kaaway, dito niya na matikdan, damor siyang giatiman sa Ginoo. Diha sa Salmo 23, versikulo 5, imo nang mabasa. Sa panahon nga si David way pagkaon, walay mo deliver niya, walay mo hatag niya, mismo ang Dios mo'y nagpadala. Ito pagpakan ng ginawa na. Tanawa rin ko ng hubit niya, kanang saysay niya, murag balak kumbaga. Ingos David, giandaman mo ako og pagkaon, taliwala sa akong mga kaaway. Hallelujah. Saan? Sa Dios mo na nga. Ingon din nga, ampingi sa inyong kasing-kasing ang inyong nadungog. Magpabilin kamo kanunay diha sa anak o sa amahan. Kung ato ragyong barugan, ampingan, ikinabuhi, hinumduman ang mga saad ni Jesus, ang mga saad sa Dios, sigurado gyud ang naa ni Jesus ug naa sa amahan. Unsay buti pasabot? Dili lagi kapasagdan. Amen? Dili lagi kapasagdan. Kuno na, siguro mo makasinati ang pipila nato nga muingon ka nga wa nagikoy mahimo. Pero that time nga makalito ka nagwa kay mahimo, muingon ang Holy Spirit, ayaw kalimot sa saad sa Dios. Na mga panahon nga di na gyud nimo kaya. Pero nganong kaya man kay nag-uban ang Dios nimo. Amen? Nganong kaya man kay wa ka pasagdi. Ni surrender na tuod ang imuhang lawas, ni surrender na tuod ang imuhang mga desisyon, ang imong panapot, pero wa ka pasagdi sa Ginoo. Ngano man, giampingan nimo ang iyang mensahe. O sa mensahe sa Ginoo, nakpadayon lang. Ayaw ihikaw ang adlong Domingo. Kay kanang adlong Domingo, mahal na, kayo mo nang gitawag, huli. O sa nang Domingo? Balaan na siya. Mabitaw nang gitawag holiday. Sunday. Sa holiday. Pula yun na. Sa atong kalendaryo. Unay, unya, sa panahon nga, naatay mga gitipigan nga mga pulong sa Dios, naapoy mo saraw-saraw. O saan na yung saraw-saraw sa inyo, adiri? Ha? O kanang musamok-samok nga ay kuha na. Pero mo nang giingon ni David, bulahan ang tao nga dili maminaw sa tambag sa mga daotan. Ayaw gyud mo paminaw ang mga tao nga mutambag-tambag pa unya buhat daotan. Kung na may mga tao mutambag, tan-awa ang ilang mga buhat. Kung nagsubay ba na sa Biblia. Amen? Kay ang gingon ni David, bulahan ang tao nga dili maminaw sa tambag sa mga dautan, ni makig-abin sa mga wala mo ila sa Dios o musunod sa mga gibuhat sa mga makasala. Ang kalipay sa tao nga giatiman sa Ginoo, nagbasa sa pulong sa Ginoo. Pila ba nato diri nga nagbasa nag Biblia? Isa kunong kamot. Kanang nakabasa na. Or kanang basa-basa pa. Oh, kanang basa-basa, okay ra gyud kay na. Ngano man diha ko nag-start. So ay ra gud ninyo basa-basa. Di ba sunod ninyo nga kuan testimony? Muingon na gyud mo. Di na ni basa-basa, basa na gyud eh. So ay lang. Bisag usar ka bersikulo. Samtang nagtrabaho mo, nagpanday ba, nagmotor ba, nya hinumdumi, itry lang na siya. Kay walay bisan kinsa nga mga pulong nga dili gikan sa Dios ang musod sa imong kasing-kasing. Ngano man, ang pulong sa Dios mo imo proteksyon. Amen? So, imong makit-an diha mga kaigsunan nga kinahanglan gyud nga ang pulong ni Jesus o ang pulong sa amahan, mga saad, mga pahimangno, pasidaan, mo'y atong tipigan sa ato ang pagpangalagad. Dali raman kayong oras, alas 12 naman. Usa day oras sa asumsugod. Murag intro pa man to. Dita. So inani ni siya. Atong tanawon ang kinabuhi sa mga tao.
Ikaduha, ditsura ko sa ikaduha. Ampingan na itong pagtuo niya, sigurohon na ito nga nagkinabuhitang matarong. Tanawa, sa sulat ni Paul, ikaduhang Timoteo 4, versikulo 8. Dihas 8. Og karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan dili sa kapildihan. Ang purong-purong sa pagkamatarong ngadto ngadto unya adlaw iganti kanako sa Ginoo ang matarong nga maghukom. So diha giklaro mga kaigsoon na si Paul nga sa iyang pagsugod ug pagpangalagad sa Dios diha sa pagsunod niya ni Jesus Christ, wa na siya kakita sa iyang kaugalingong nakasala siya. Wala na siya makakita sa iyang kaugalingon mga kaigsuonan nga kung imong tan-awon nga nagpuyo sa kalibutan. Kanya naman, imong lantawon ang iyang mga sulat, gidisiplina gud niya ang iyang kaugalingon. Gibansay gud niya ang iyang kaugalingon para langit. Amen ba? Gibansay niya ang iyang kaugalingon. So atong tan-awon mga kaigsuonan, unsa ba ang gidangatan sa mga taong matarong? Like ni Abraham, like ni Noe. Si Noe mga kaigsuonan taong matarong. Diha sa Genesis kapitulo 6 man siguro na tanawa. Kana lang si Noe atong hisgutan. Si Noe. Genesis kapitulo 6, 9. Si Noe, usa siya kataong matarong. Nganuman, tungod kay wala gyud siya maminaw ni makig-abin sa mga taong makasasala. Unya gikahimutan siya sa Dios. Si Noe nga nagtuog Dios, wala gyud siya makigduyog sa mga tao nga nas kalibutan. Munang sugod karon, hupti ang inyong pagtuo. Ayaw gyud mo pakigkuyog, ni pakigduyog, kanabitang pakigsama sa mga taong wala sa Ginoo para makapadayon ta sa pagpangalagan. Kay ang ending sa kinabuhi ni Noe nga taong matarong, naluwas gyud siya. Ang unang kalaglagan nga atong makit-an sa Biblia, ang unang kalaglagan sa kalibutan panahon ni Noe. Walay laing naluwas gawas sa pamilya ni Noe. Ikaduha, dili lang tibok kalibutan, dili na tibok kalibutan kundi by nasod na or kanang Sodoma Gomora. Ang naluwas pod sa Sodoma Gomora sa ang kinabuhi ni Lot nga miila og Dios. Muna sa atong kinabuhi mga kaigsunan, dili na to kalimtan. Una, ampingan nato atong pagtuo. Inay mong tapad ampingan ang pagtuo. Ikaduha, paningkamuti ang pagkinabuhing tarong. Tarong nga bana, tarong nga asawa, tarong nga ginikanan, tarong nga mga anak, una inay mo tapad, tarong nga gyud ang imuhang pagpangalagan. No? Kaniadto singka pero karon praise the Lord na. Hallelujah. Ampo ta, amahan na mga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imo mga pulong nga imuhang gipaabot kanamo. Salamat o Dios nga usas sa mga ilanan nga nakapaniguro kami, nga nagpaabot kami sa imong pagbalik o sa bagong langit o bagong yuta, ang pag-amping kanunay siyang pagtuo. Among gitipigan ang imong mga mensahe ug nagkinabuhi kaming matarong sama kanimo. We declare blessing sa matag sa Ginoo nga ang pulong nga among nadunggan amo gayong ma-apply ug amo gayong maikinabuhi. Thank you Lord nga kaming tanan nga niya karon ug sa amo kaigsuonan nga naa karon sa naglaing mga lugar nga nikigduyog kanamo pinaagi o Dios sa Facebook Live. Lord, ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat Ginoo nga kaming tanan mahimong maayong amahan og ang mga inahan maayong inahan og mga ginikanan mahimong maayong ginikanan, ang mga anak mahimong maayong mga anak sa imong atubangan. Thank you Lord sa panalangin ug mensahe nga mo nadungon in Jesus name. Amen. Okay, amen. Ato pagpakan ng Ginoo mga kaigsuonan ay na imong tapat klaruha ang imong pagpaabot. Okay, all right, mga igsoon. Sa sunod nga bahin, mao ang paghatag
sa atong ikanapulo tithes and offering. So atong awitan ang Dios mahatag nga kalipay. Mohatag sa kalipay, di masagino. Kalipay, Diha sa Ginoo, daygon ta ang Dios, mosalig kaniya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Paspase. Mohatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Mohatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Daygon ta ang Dios, mosalig kaniya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Pag-ampo sa pagpasalamat sa tithes and offering, ikong ihatag ni Pastor Gideon. Atong iisa to mga kamot sa atong halad sa Ginoo. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa imong pagpanalangin sa matag usa nga imong makatawhan nga niya karon gikan sa miaging Domingo ngadto na sa mga adlaw nga amo ang angko na dawat. Salamat o Dios nga imo usab silang gipanalanginan. Imo sila nga giubanan o giproteksyonan, imo silang gitagakusog. Og salamat Lord nga ang unsa may mga tinguha, mga pangandoy sa ilang kinabuhi ngadto na sa ilang Pinoy-anan, ngadto na sa ilang mga anak. Salamat o Dios nga doon na kay mga gipahiluna nga mga panalangin nga imong giandam aron sa pagbukbuk kanila. Og thank you Lord nga bisan pa sa mga salapi Ginoo nga niya o Dios sa among atubangan nga usas mga ilanan nga nagpakita nga imo silang gipanalanginan. Nagpasalamat kaming tanan o Dios nga imong giablihan na usab ang imuhang tambuanan sa langit o Dios, taguanan og mga panalangin aron pag-release Ginoo sa panalangin pabor nga imong giandam sa tanan nga naghalad diha kanimo Amahan. Bisan pa sa mga kaigsunan nga niya karon og sa mga kaigsunan nga naa sa nagalay mga lugar nga naghimo usab sila Ginoo og mga pagdaig pagpasalamat kanimo. I declare blessing Ginoo sa tanan nilang mga paningkamot, panguma, bisan pa o Dios sa ilang pagpamuhi, bisan pa o Ginoo sa tanang source of income, trabaho, negosyo, uban pa. I declare nga walay bisan unsang buhat sa kaway mga hilabot. Dunay mga pabor ug mga panalangin Ginoo nga imong ipasinati kanila. Pinasahi Ginoo nga masinatian sa ako mga kaigsunan samtang kami nagpatinod-anon kanimo. Tungod kay ang imong mga pulong nagsultiman nga kun among ihalad ang pinakamaayo nga alang kanimo, dili gid kami kabsan sa panalangin. Pagkaon, bisan unsa nga klaseng panalangin nga alang kanamo, dili kami hutdan. And thank you Lord sa imuhang paghatag kanamo sa tanan Ginoo. Salamat Lord sa imong pagpanalangin kanamo. Amo kang gipasidunggan, pasalamatan nga kining maong salapi magamit diha sa imong buluhaton. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. So, announcement. Ato tas mga pagpahibalo, mga kaigsuonan. Ang presider karong umaabot Domingo kay Sigaw Albert. Kibalo man jud ang Ginoo nga moangat ra man gid siya para musimba. Amen. So siya ang presider niya scripture reading kay si Ate Cora. Oh niya. Ang testimony kay si Inday Cindy. Niya ang special number kay mga married ladies, mga kababayan-an. Amo ang special number karong Domingo. Ya, dugang mga pagpahibalo. Ang muwali sunod Domingo, ako ang estudyante kaniadto nga mao'y nagdala sa duha ka simbahan sa Negros.
may muwali karong Domingo. Kay kuyog po niya ang pastor sa alagad sa Ginoo nga mo'y mo trabaho na aning simbahana. So karon silang Sabado sunod, karong Sabado ha, moabot sila, mo trabaho na sila, ning live sila og usa ka Domingo, usa ka semana. O niya siguro ato rang balot-baloton kay pwede ra man nag bakapan na nato silang usa. Balot-baloton ra nato ni kanang Lunes si Kuan, dayong Martes si Kuan, dayong si Miyerkules si Kuan. Ana lang kay naarman po ko dire. Kay ako everyday ako. Ako mukuan ko ninyo kanang mutan-aw ko sa inyong panginahanglan. Muog yun ay akong gitan-aw nga dili ninyo mabiyaan inyong pamilya. Hinuon kana bitaw maatiman pagtarong. Kay mao yun ay ako ang kanang kadasig sa pagtudlo nga ang pamilya maatiman og tarong. Mao bitaw nang kinahanglan gyud nga panalanginan ta. So ato na lang ning angkon-angkonon ang adlaw, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. Magsugod man sila Lunes. Kay ang usa mo trabaho didto, unya ang usa mo trabaho diri. Pero kuan na sila kanang tungod kay ang usa ka laslon man, ako og ginang gitinguha nga ako na silang masweldohan. Dili lang kumukuha sa kwarta diri sa simbahan. Kay magamit ra man ning kwarta diri sa simbahan diri sa ato ang mga gikinahanglan inilabi na sa anniversary. So amo nang gitinguha sa akong asawa nga amo nang ma-manage nga ako amo na silang sweldohan ang magtrabaho diri sa simbahan. Pero kamo nga diri ato rang ihalad ang ato ang adlaw, ato ang kusog kay ato man gyud ni. Amen ba? No? So ang ato ang buhaton mao ni ang kunon lang nato unsang adlaw imuha. Unsa may gikag Lunes kay ako naamang ko dire gyud. Magsugod na gani ko og bistay sad ani karong siminahona kay karong siminahona wala pa sila. So igo pag yung kong maghuman-human og ayag ana unya akong bantayan kon mao init ang adlaw, akong pukason ang kanang kuan, kanang trapal kay muugaman siya dali siyang ayagon. Nay kausap piti na kong guula kay gibuksan ako anang buntag init kaayo na busy mo ko sa babaw niya ni kalitman og ulan paglantaw na ko sa basaan na sa akong ayagonon. Amo to nga gitabunan na lang gyud nako. Muna nga karon simnahon na magsugod kog bistay, sugod kog ayag ana. Pagkasunod Domingo, sunod semana, adto na ta mag-ulo schedule. So schedule na. Ana lang. Dili lang ta maghugop kay kuan man usara man ang mupinising. So kinsa may mo angkon og Lunes, Martes. Ha? Si Gaw Joel mo nakauna ana. O sa imo Gaw? Martes. Sige, Lunes, Martes. So naanay Lunes, Martes, Miyerkules. Kisay Miyerkules. Pwede ra gyud batan-on kung walay klase. Miyerkules. Wala ra na sa sweldo kanang ato adiri. Pero kanang ato ang mga kuan kay kalaslon manggod siya niya alagad sa Ginoo nagtrabaho ato ro gyud nang gitinguha nga atong masweldohan. Pero dili mi mokuha sa kwarta diri sa simbahan. Kaya ato man nang gigamiton gyapon na ni anniversary ato man tanan. So, even gani kanang kuan amo agyon nang sa management na namo sa akong asawa gyud. I-bless ra gyud ta sa Ginoo tanan. Atong mga igsuon sad nga naunay pagpakabana. Unya nanatay Lunes, nanatay Martes, how about Miyerkules? Tagsa-tagsa lang ta, di ra ta maghugop. Kay usa ka semana man iyang leave. Pwede ra pug duha kay kun dili mingaw kayo. Kanang duha kaysa man. Pra istorya. Sa una, istorya likin-likin sa una. Karon wala na. Kinsa man. Na naman tayo Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado kaysa mo angkon. Sige. Sige, imo ha, Brad.
Na kay mga lakaw po, no? Sige. Ang kuan lang yun, naara noong ko diri. Pwede rin ko maka-assist. Pwede rin ko mahalo. So, ang ato lang gidasig, mga batanon siguro, kung naay mga batanon diri nga, kanang mo assist. Si Ate Ilbe, kamura po, Ninong Ramon, may magsabot, o pwede ba ito maka-assist si Dong Nike? No? Bisag kausa sa usimana. Kay libre man ko na niya. Si Dong Benji, kuan man, trabaho man. Eskwela. So, anak lang. Basta kayo sunod si Mana, sugod na ta, o niya, magkuna-una mo og trabaho ron, okay rasad kayo. So, sa simana, ato po nang gahin sa Ginoo. Pero bless kayo ta, atong may aging nagtrabaho diri, estudyante po to na ako sa basic pastoral, kaya ko siya itagaan na mo siyang 3,000 kapin, dili siya mo dawat, kaya iyag yung ihalad sa Ginoo ang iyang kusog. Katong kapinising ani ba? Duran, motong gipalit na po natong materialis ang amo tang ihatag niya. So mo ra na niya kuan. Praktisi inyohang anak og kanta ha. Kaya ato nang i-sit up, hinahinay na ako nag-sit up karon wala pa na ako na makuan gyud kay ni relax ko kay grabe ako subaw, miaging adlaw. Sakit kayo ko ang diri. Unya kuan, salamat sa Ginoo nga okay na ron, okay na. Wala na mo yung mga pahibalo? Wala na. Mga bata, matag Sabado sa alas 2 sa hapon, mga bata, uban sa ilahang maestra, Russell o Miday Chari. Kung ipangutana ang mga bata, kisa inyong maestra, si Ma'am Chari. Lingaw kuno kay sila. Muna nga, mga bata, dadaan ninyo diri. No? So, wala na pahibalo. Okay. Ato ta sa pagtindog, atong pasalamatan ng Dios sa iyang pagkamaayo. Ato isa ato mga kamot, amahan na mo nga Dios sa magkagagahom, nagpasalamat kami sa kadawag kalampusan ug lain na sad nga kadaugan among naangkon ug lain na usab nga panalangin among gidawat. Salamat Lord sa tibok simana nga imong idugang kanamo diin ang panalangin ug ang mga pabor imong ipasinati ug ang imong langitong proteksyon mo imagauban sa tanang Pinoyanan, sa tanang mga katawhan nga misimba kanimo nining adlaw. We declare blessing and thank you Lord sa imong proteksyon nga imong ipakuyog kanunay sa imong katawhan gikan sa mga kabatanon nga namo mga hamtong. We declare blessing right now. Pinaagi sa grasya sa mong Ginoong Hesus ug gugma sa Dios Amahan sa pakikiusa sa balang espiritu gikan karon hangtod sa pag-abot sa mong Ginoong Hesus Amahan ubani kami in Jesus name. Amen. Amen. Pasalamat nato ang Ginoo sa pan. Amahan namo nga Dios gahom salamat Lord sa pan. Ikaw Dios nagapanalangin nagatagbo kanamo mahimo kining bitin na sustansya sa among lawas in Jesus name. Amen. Amen. Oh, I love you in the love of the Lord. Yes, I love you in the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you in the love of the Lord. Yes, I love you in the love of the Lord. Kani di ay sa gawas, kung kisa tong na ay kanang kuan ba, sobra-sobra nga kuan ato ara ng kuanan, kanang ato ara ng isprehan ng sagbot sa gawas. Kung natoy sobra-sobra kay amo-amurog nahurot man to. Kanang sagbot ato ra isprehan. Nara man to i-spray. God bless, God bless. Happy Sunday, God bless sa tanan. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Glory to God. Salamat makabalik ta siguro live. Tanaw na to kung okay na ba kayo. Kaya bukalit naman upo ang ako ilong kanang pinot. Pero mga normal lagi na sa lato ang panahon. God bless no, God bless, God bless. Happy Sunday sa tanan.